Mayong buntag mga igsoon, once again, we welcome you to our online Sunday service. Ug malipayon mi mga igsoon, nga nakauban na usab ta karon para maminaw sa pulong sa Ginoo. If we have our Bibles with you, with us mga igsoon, let's open to Psalms 145, verse 8 to 12. Psalms 145, verse 8 to 12, mga igsoon. It says here, the Lord is gracious and merciful, slow to anger and abounding in steadfast love. The Lord is good to all, and His mercy is over all that He has made. All your works shall give thanks to you, O Lord, and all your saints shall bless you. They shall speak of the glory of your kingdom and tell of your power, to make known to the children of men your mighty deeds and the glorious splendor of your kingdom. Karong kabuntagon, mga igsoon, we will sing praises once again to our Lord, to our God, because we know He is good. Amen. He has been so good, so faithful to us. Dili lamang karon nga semana, mga igsoon, but our whole lives, He has been so good, He's been so great. It's just right for us to bring back praise. So this morning, let everything that has breath, let us praise the Lord. Dungani mi sa pag-awit, maigsoon. Bless your name, O God. Praise Him in the mighty heavens, praise Him, all the earth praise Him. Praise Him in His awesome power, praise His great and holy name, praise Him, the whole world praise Him. From the rising of the sun, let it
Diyos, wala milaing takos. Walay laing angayan, O Diyos, na simbahon o pasalamatan, Ginoo, kundi Ikaw lamang, O God. Huwag sa tibuok na mo, mga kasing-kasing, Lord, we surrender among ihalad pagbalik diha kanimo, Lord, mag-aawit, magpasalamat diha kanimo, Ginoo. Wala milaing takos. Pasalamatan kundi Ikaw lamang, O Lord. We glorify Your name and we give You thanks and praise, O God. In all of these, O Lord, we praise You, give You glory. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Test mic. Sige. So, please open your Bibles to Genesis chapter 37. Abilihan niyo mga Biblia or mga Bible apps inyo mga cellphones sa Genesis Kapitulo 37. Itong akadag Bible, please share sa inyong tapad. Mahumanin nato ron ang whole chapter 37.
Starting in verse 12, hangtod sa katapusang versikulo, verse 36. Genesis kapitulo 37, versikulo 12, ngadto sa 36. Kung yang yung tanan sa pagpanindog, agig pagtahod sa tuwang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Genesis 37, versikulo 12. Unya ang iyang mga igsoon nangadto sa pagpasibsib sa kahiyupan sa ilang amahan dito sa Sekem. Ug si Israel miingon kang Jose, dili ba ang imong mga igsoon nanugway man sa mga kahiyupan dito sa Sekem? Duol ngari. Ug suguon ko ikaw ngadto kanila. Ug siya miingon kaniya, ania ako. Busa siya miingon kaniya, lakaw karon tan-awa kon maayo ba ang imong mga igsoon ug ang mga kahiyupan. Ug balitae ako. Busa gipagikan niya siya dito sa walog sa Hebron o mipaingon si Jose sa Sekem. Verse 15. Ubay usa ka tao nga nakakita kaniya nga naglibot-libot dito sa kapatagan. Ang tao nangutana kaniya, unsay gipangita nimo? Siya mingon, nangita ako sa akong mga igsoon. Paliog sulti ako kung hain nila itugway ang panon. 17. Ug ang tao mingon, mibiya sila din he, o nabatean ako sila nga nagingon, mangadto kita sa dutan. Busa si Jose, miapas ang mga igsoon, o nakita niya sila dito sa dutan. Apan nakita nila siya dito sa layo, o sumala pa siya maabot kanila, nagsabot sila, bato kaniya, aron pagpatay kaniya. Sila mingon, susag-usa. Aniya, nagpadulong anhi kining tigdamgo. Verse 20. Mangadto kita og patyo nato siya og ihulog nato siya sa usa sa mga gahong og ingnon lamang nato nga may usa ka bangis nga mananap nga mitukob kaniya og tan-aw nato kung unsay dangatan sa iyang mga damgo. Sa pagkadungog ni Ruben niini giluwas niya siya sa ilang mga kamot sa pag-ingon dili nato kuhaon ang iyang kinabuhi. Ug miingon kanila si Ruben, ayaw pagpatulo og dugo ihalad ihulog siya nining gahong nga ania sa kamingawan apan ayaw siya pasipad-i. Kinigisulti niya aron sa pagluwas kaniya gikan sa ilang mga kamot ug ikabalik sa iyang amahan. Verse 23, ug sa pag-abot ni Jose ngadto sa iyang mga igsoon, gihubuan nila siya sa iyang biste, ang taas nga biste nga binuktunan nga iyang gisulob, ug gikuha nila siya ug gihulog sa lungag. Ang gahong walay sulod kay kini walay tubig. 25, unya naglingkod sila aron mangaon og giyahat ang ilang mga mata ug nakita nila ang usa ka panon sa mga Ismaelinhon nga nagpadulong kanila gikan sa Gilead uban ang ilang mga kamilyo nga nagkarga og mga tagok sa tanom haplas og mira nga dadoon nila padulong sa Ehipto. Ug si Huda miingon siyang mga igsoon, unsay kapuslanan kung patyo nato ang atong igsoon ug taguan ang iyang dugo? Ibaligya ino nato siya sa mga Ismaelinhon. Ug dili nato bakyawon ang atong makamot, bato kaniya kay ato siyang igsoon, atong unod. Ug mipatuo kaniya ang iyang mga igsoon. 28. Unya may milabay nga mga tigpatigayon nga Midianhon ug gikuha ug gibitad nila si Jose gikan sa gahong ug ilang gibaligya si Jose ngadto sa mga Ismaelinhon. Balig 20 ka buok plata ug ilang gidala si Jose ngadto sa Ehipto. Sa pagbalik ni Ruben ngadto sa gahong, nakita niya nga si Jose wala na dito o gigisi niya ang iyang mga bisti. O mibalik siya sa iyang mga igsoon o siya miingon kanila, ang bata wala na o ako, asa man ako muadto. Verse 31. Apang gikuha nila ang bisti ni Jose o nagpatay sila o sa kakanding nga laki o gituslob nila sa dugo ang bisti. Unya, gipakuha nila ang taas nga bisti nga binuktunan o kini gidala nila ngadto sa iyang amahan o sila miingon, kini mao ang among nakitaan. Ilha karon kun mao ba kini ang bisti sa imong anak o dili. O kini na ilha niya o siya miingon, mao kini ang bisti sa akong anak o usa ka bangis nga mananap ang mitukob kaniya. Sa walay duha-duha, giwatas-watas si Jose. Verse 34, o gigisi ni Jacob ang iyang mga bisti o nagsulob o bisting sako diha sa iyang hawak o nagbangutan tungod sa iyang anak sulod sa daghang mga adlaw. Ug miadto ang tanan niyang mga anak nga lalaki ug babay aron sa paghupay kaniya apan dili siya buot nga hupayon. Ug siya miingon, ayaw makanaog ako ngadto sa Siol nga nagbangutan tungod sa akong anak.
Ug mihilak ang iyang amahan tungod kaniya. 36. Ug si Jose gibaligya sa mga Midianhon dito sa Ehipto ngadto kang Potifar ang sinaligan sa paraon ug kapitan sa mga bantay. Magampo ta? Ama namo nga nasa langit, nga labing halangdon, nga labing balaan, nga labing gamhanan. Nagdayeg ug nagpasalamat minimo nining kamutagon sa makausa. Ngani ana sadme. Imong mingitigom sa imong grasya, sa imong kusog, pinagi sa imong proteksyon, sa imong sustaining grace and strength. Lord, nga nakaabot pa min nining adlaw sa akong makinabuhi. Ang bonus pag yun ni ana. Nakapadayon mig simba kanimo. Salamat, Lord, sa imuhang kamatinud-anon, sa imong kamaayo, at ikaw ang klase nga Dios nga huwag yung pagkausap. Lord, bisan sa kadaghang higayon, kami na nga usab ang among commitment ni mo. Sa kadaghang higayon, nga pakias me, ni fall short me sa imuhang obedience, sa imuhang commitment, sa imuhang pahigugman ni mo. But Lord, you are for, ang imong pagpasaylo, ang imong forgiveness, ang imong kaluoy, every day, every morning, naghatag ka na mo countless chances sa makinabuhi. O God, salamat sa imong kaluoy, sa imuhang gugma, walay pagluban. Lord, sumayon mo ikasulti, ikadayag, ikapasalamat sa mga tawhanong pulong, dili kini paigo. At Ginoo, nagpasalamat, nagdayag minimo sa kinasuluran sa umang kasing-kasing sa imong kamaayo. Na Lord, niya kami karon pagpamatugod ni ana. And O Diyos, nagtinguha kami sa kabutang gihiusan among gitinguha, nini kabuntagon na Lord, makiksulti ka na mo. Pinagis yung mga pulong, tagay may kaalam o masamta na mo ang mensahe nga mo ipaabot. Nagtuo ko nga kaning mensahe agyod ang imong gustong madungog sa imong makatauhan ni ining kabuntago, ni ining adlawa, ni ining pitsaha, ni ining buwada. Because you're a God nga nahibalo sa panginanglanon sa imong makatauhan. So nagtuo ko nga each and every heart and soul nga ni akaron na kay gitagana. Mga pagsulti man, mga pagtulunan, mga pagdasay, even mga pagbadlong. Ginoo, nakinanglan mi ni ana. Pero masayran yun na mo ang imong kabuton. Huwag maglakaw mi nga nagsubay sa imong mga kasuguan. So Lord, magtuon mi karon sa nindot tayo nga kasaysayan sa kinabuhi ni Joseph the Dreamer. Lord, nagampo ko nga matag-usa, makita unta na mo din karon sa kinabuhi ni Jose. So, ngayon may simong tabang, simong kaalam, simong dihog, because apart from you, we can do nothing. Lord, use me as your spokesperson, as your servant, as your mouthpiece. Lord, kay bawkas kong mga kahuyang, sa kong mga pagkulang, even sa kong mga pakyasan. But Lord, I'm praying, dili ni mahimong babag. Instead, ay imong gahom, ay imong kusog, mahimong hingpit, ay imong ngalan mapasinunggan mahimaya in my weaknesses. So Lord, salamat, huwag among i-interest kanimo, ang among pagtuon, help us to truly understand your will nining kabuntagon and labos tanan pag-apply niini sa among makinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, all glory, praises, honor, and thanks we give back to you sa tanang maangko na mo karong kalampusan kadaugan. Sa ngalan ni Jesus, amen. O amen. Kisa nakailan ninyo aning James Irwin. Siguro bago ni siyang panungog, wala siguro ay nakadungog o nakapamilyar ninyo na ini nga tao. Pero actually, kani si James Irwin, mga ikson, actually patay na ni siya atong year 1991. Pero sa di pala ko isulti kung unsa ni siya na ikainila na wala na tumailhi. Ang iyang kaagi sa bata pa siya, akong iisugi, akong i-share ninyo, di nagsugod ang iyahang ang journey siyang kinabuhi. Sa 12 anyos pa lang siya mga ison, diin, usa ka gabi ni ana, uban ang iyang mama o papa, sood silang panimalay. It's just an ordinary evening nila. Regular evening, nagtigom sila. And then, pag-abot na sa panahon, nga diin, gusto na pakatulgon si James Irwin, siyang mama. So, giingnan si James nga, lakaw na saka na sa taas, aron matulog na ka. And kato nga kagabion, naatol nga full moon. Saan full moon siya? Dail, no? Dail. So kanang buwan ba nga whole yun, tibuok hayag, huwag yun, bisan gamay nga kibang.
Moto nga panahuna, moto gabi una nga na naatol nga it was a full moon. Well, pagsaka ni James sa ilahang siyang kwarto, nag-expect kayang mama nga minutes later makatuog na si James, matuog na siya. So gi-check siya siyang mama, pagsaka siyang mama, iyang nakita nga si James Erwin nagmata pa. Aniyang na obserbaran, iyang nabantayan nga ang panan-aw ni James dito gyud sa hayag kayo nga buwan. Nga ang kahayag ani midanag misod even ngadto sa kwarto niya. So nagtan-aw yang inahan nga murag na enjoy gyud ni James, murag ginahan kaysa nagtan-aw sa buwan. And so giingnan siya, James, wa pa man ka natuog. Oras na sa ting katuog na. And so tuod man ipatuo si James Erwin, higda siya. Pero sa paghigda niya mga igsoon, muna yung mga pulong nga iyahang gibuhian nga di malimtan siyang mama. Ina niya yung mama. Ma, mabot ang usa ka adlaw na mulakaw ko diha sa buwan. Makanganha ko kung mulakaw ko sa buwan. And kadungog yung mama na ini, wala siya panumbalinga. So, wasa kibaw, wala, di nila aware na muna ito'y sugod sa damgo, sa pangandoy ni James, sa iyahang kinabuhi. So, pila may dagat sa istorya, nagdako siya, nga wag yun mo give up siyang pangandoy, nga someday makapatog isa sa buwan, yung mutunog yun siya dito sa surface, sa yuta, sa buwan. But sa Tagalog pa, kasamaang palad, nakaagi siya, gilabihan nga fatal nga disgrasya, aksidente mga isoon sa motor, nga diin halos tanang bukog siyang kalawasan na nga balik. So dito tungura, murag somehow na paong ang iyang nindot nga damgo turned out to be some kind of a nightmare tungod sa naitabo. Mura siguro na wadaan na siyang paglaon. Kung ma-astronaut pa ba siya. But eventually, after 30 years, to be exact, 32 years, naka-recover siya sa aksidente. Naulian iyang panglawas. And to make the long story short, mga igsoon, nahimo siyang astronaut and siya ang pilot nga ni-drive sa spaceship na Apollo 15, na ikaupat nga spaceship nga milanding sa buwan, and si James Erwin ang ikawalo nga tao nga milakaw sa yuta sa buwan. He was the 8th person to walk on the surface of the moon. So, kisa may magtuo nga, matinuod. Dok, ang sakapanganbe sa 12 anyos nga bata na nagsugod lang sa pagtutok niya sa buwan, ang iyang pangandoy ang dream is that someday makaabot ko rin ha. Despite sa nahitabo, sa disgrasya, sa fatal accident, sa mga marang makaingontang, wala na'y pag-asa. But I believe, si James wala mo give up sa iyang dream sa iyang pangandoy. And eventually, natuman. There are setbacks. Kato lang, paghitabo niya. Doon ay somehow delayed. Doon ay somehow bati nga hitabo. Or sa common nga terminus mga tao, di malas. But wala to nagpugong nga matuman ang iyang pangandoy damgo sa kinabuhi. Well, most likely na mo'y idea nga nag-isgot ko ni ini. Why? Because atong nasugdan last Sunday ang kinabuhi ni Joseph, ang kaagi, ang kasaysayan sa kinabuhi ni Joseph nga somehow ma-relate na to or kupaparihas kaangid-angid sa nitabo sa aning James Erwin. Why? Because we all know nga si Joseph nagsugod ng tanan sa dihang gipadaygan, gipadamgo siya sa Ginoo sa usa ka damgo nga siya mo'y mahimong leader sa tibuok panimalay ni Jacob, siya mo'y next in line sa mga patriarchs ang siya mo'y mahimong mo rise into a position of leadership someday that even ang iyang kaugalingong pamilya, ginikanan ng anak, muyukbo sa iyahang katubangan. It was a dream na hinatag, gipadayag sa Ginoo niya mismo. And it's the same dream din dito nagsugod sa ang pagpumuhat sa Ginoo siyang kinabuhi, ups and downs, joy and suffering, dito nagsugod ang iyahang journey towards sa pag-fulfill sa kabuton, promise sa Ginoo nga ipadayag ngadto niya pinaaging damgo. Pero atong makita ron nga sa dili pa sa wa pa ni natuman mga igsoon nga pangandoy nga damgo sa kinabuhi ni Joseph just like ni James Erwin,
Nasa daghan kayong nagyan. Ng mga kasakit, pag-antos, mga lubak-lubak nga daan through siyang spiritual journey before na-fulfill ang iyahang dampo. So, doon na may somehow sa tauhan ng termino, delayed, pagkalangay, but it doesn't mean na na-stop, nahunong ang pag-fulfill, paghatag ang katumanan sa iyahang dampo or sa saad sa Ginoo ng ipanayag ng niya. So, muna itong susihon ron, mga isuon. Ako na kita ito lang, the dream fulfillment delayed. Ang nalangay ng katumanan sa damgo. We use the term, the word delayed sa termino nga pinulungan, atawhanon nga termino, but actually sa mata sa Ginoo, there was never a delay. Because everything, God works perfectly. Each and every timing, yahan ang giordain ang tanan. So sa atong pagtuon ini, katuning mabahin upat ka mga hisgutanan. Ang una is the sending of Joseph. Makita nato na in verse 12 to 17. Ang pagpadala ni Jose, ang pagpadala ni Jacob kang Jose ngadto sa iyang mga igsuon. Well, kung imong tan-aon diha ang verse 12 to 17 mga igsuon, samtang nagbasa ko nagtuon ko niini, nakapangutan ako sa una-una ba. Unsa may purpose ani nga ditali? Unsa may connection ani? Di ba? So kung keen ka kung meticulous ka nga nagbasa niini, somehow makapangutan na sa gani ana. I mean, what's the point in all these details nga pwede ra magyudun tani skip sa nagsuwat nga si Moses, ug iya na lang i-summarize ang tanan. It's a waste of space sa Bible or time. Makaingon ta ni ana. Ano, inana siya ka detalye nga sambaw kung imo at ba facade kung imo tanan at the surface sa may connection ani sa story sa kinabuhi ni Joseph. But if you look at it closely mga igsoon, makita gyud nimo ang connection ni ana. For example, sa verse 12, ganong dito man sa Sikim, nagpasimsib ang mga igsuon ni Jose sa mga hayop. Pero dito mo sila nanugway. Sikim, remember, nga muna ang syudad, lugar, diin gimasakir, hurot o patay ang mga tao din. Dili hurot, pat ang mga lalaki. Ni Simeon o ni Levi, nag-unsa man sila dito. Di ba delikado? Why is it? Ganong, grabe, wag yun sila kitag lang lugar nga katugwayan silang mga kahayupan. Why is it? Nga dito magyun sila sa Sikim, and ang Sikim, mga isong kumutanaon, ang distansya sa mapa ni anak, gikan sa ilang gipuyan ni Jacob, ni Joseph, si mga isong, which is in Hebron, that's 80 kilometers, more or less 3 to 5 journeys, gikan sa Hebron, dara, paingon dito sa Sikim. Lilayo na. Okay? So, muna ang journey, muna ang daan nga gisubay ni Joseph, sa diyang gisugo siya, ni Jacob, siyang amahan, pag-apas ngadto sa iyahang mga igsuon. Well, mabasa sa nato sa verse 13 to 14 nga gisugo ni Jacob si Jose pag-adto siyang mga igsuon. So, ikaw ang pangutana, nga nung si Jose man yun ang miadto? Ba? Ano di man ang, wala naman yun magsugo si Jacob sa usa sa iyahang mga sulugon. Magaguhago lang yun ni si Jose ugadto. Diba? Ganun man yun. Ang antoyo ni Jacob nga i-check lang yung mga anak kung okay ba sila, wabi na itabo nilang dautan, ganun man siya magsugo o sulugoon lang, servant. Ganun man nga si Jacob man yun, I mean si Jose man yun, ang iyahang gisugo. Another reason ni anak, ganun delikado ang iyang pag-adto. Diba na ta, sa itong sumastong pagtuon, sa Miyaging Domingo, nga ang mga igsuon ni Jose, dunay kalagot o kasuya niya. And take note, mulayo si Jose, gikan sa protection ni Jacob, muapas yung mga igsuon, most likely, kung sa gyud may tabo, dautan yun. Diba? Pero nga naman yun nga, si Jose man. And eventually, wasa gyud po mubalibad si Jose. Kung yung nakita din na. And then, pag-abot sa verse 15 and 2:17, pag-apas na ni Jose dito sa Sikim, iyang nasuta, nga wadi ay dito iyang mga igsuon. Why is it nga naman lang siya mupauli? Awa man na sila din eh. Balik na lang ko sa agi. Instead, sa diyan nakabagat siyang tao, may tao diyan ngayong ikabagat, imusahon nga ni Sulti niya nga ang iyang mga igsuon tuwa di ay nipaingon sa Dutan. Well, kung imong tanaon from Hebron, no, from Shechem to Dutan, that's another 2 to 3 journeys, 2 to 3 days journey. Tas taas na, dako-dako na po ng,
lakaw ni Jose. Ngano ni adto pamangyo di hapas pamangyo siya. And the more makalayo siya sa Hebron, the more nga makalayo siya gikan sa protection ni Jacob ng amahan, and the more nga delikado yang kinabuhi kay dako yung posibilidad nga hilabtan siya sa mga isuon tungod sa kalagot o kasuya, which is maog yung nahitabo din ni karon sa tuang susihon sa unahan. Now, kani ang mga pangutana mga isuon. I don't know kung naabot niya yung nauna. But in all these things, ba, kung magbasa ka ni, makaingon ka nga, yan mo ka ni no? Ano siya gigisugo? Ano nga sugod siya mabalibad? O nga nung pag-abot niya dito, nasa tao nga nagtudlo niya? Do you think kung naapa tong tawhana, kung waapa tong tawhana, kibaw ka siya o asa ayang mga isuon? Wala. So most likely, mubalik siya siyang agi. Okay? Pero overall, kung imong tanawon ani, i-zoom out, no? Kaya ba mong tag-zoom out, no? Nagagot yung mga cellphone ko. I-zoom out yung imong pananaw. Nga imong tanawon sa overview ng hitabo. Actually, ang hitabo din in detail mga isuon is just part of the big and grand design ng plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Apart nga yang magian before sa fulfillment sa katumanan sa iyang damgo nagipadayag sa Ginoo niya, ipaagi sa sinusi o mga pag-antos o kasakit. E kung nakabantay mo, ang dili makita nga kamot sa Ginoo, iba mo sa'yo nakakibong ani? If you notice it, the whole chapter 37, wag yung kayo makita diha nga na-mention ang pangahan sa Ginoo. Tanawa gani. Wala. But why is it nga niingon man ko, in every detail aning hitabuha, God's providence is at work. Ang iyahang providential care, ang iyahang pagtugot, ang iyahang pagkontrol sa tanang panghitabo in all this puzzle nga someday it will work out together, mabuo ang puzzle sa tanang panghitabo sa kinabuhi. Ah, this is part ay sa grand picture sa iyahang damgo sa paghatag og katumanan sa Ginoo sa iyahang kinabuhi. But sa di pa na mahitabo, napasay magian ang mga pain and suffering sa kinabuhi ni Jose. So din eh, makita ni mo nga, in all these things, ato ni masayran ron sa unahan, ito, it was all God's providence. Every detail, every quote-unquote timing. Nga nung si Jose magyon, nga nung na may tao siyang nakaila, nga nung niapas po ang Jesus sa Hebron, I mean sa Dothan. Well, ako nang gusto nga, sa samtang magtuunta na ini, and for the coming weeks and even months, mga igsoon, kani na tima ang ilansang permisin yung unahuna. Every detail, ani, is all part of God's providence sa kinabuhi ni Jose. Kaya kung wala na, well, maglibog yung ka. Di ka kasabot, and magbasa ka ni Ngamurag Blanco ang imong unahuna. So, while reading this, kani mo ibutang mispirmis imong unahuna. Kaning tanan giarin sa Ginoo para mahitabo ang gusto sa Ginoo alang sa kinabuhi ni Jose. Kaya kung yung tanawon, what if kung duol ra nagpasibsib yung mga igsoon? Di na kinalan mo apa si Jose. Di ba? And what if pa siya musugot sa sugo ni Jacob? What if niingon na siya, ayaw lang ko pa, kanala itong servant sa lugoon niya sugo ha? What if wasi mo padayon sa Dothan, pag-abot niya sa, asa to? Shechem, nibalik siya sa agi. Take note ha, nag-what if ko, o sa'yo, betabo. Well, usaray tubag niya ng tanan. Kung wapan na nahitabo ang tanan, si Jose, dili, makaabot sa Egypto. Okay? So I'm jumping to the end part. Okay? Well, importante na, because as ako na yun, as we read this, kinanglanta natay lens, natay linte, at sa itong pananawan eh, we read every detail ani in view of this perspective. Okay? Kung wa pa ni mo tuman si Jose sa sugo siyang papa, kung wa pa siya mo adto sa Dothan, kung wa pa siya mo patuo sa tao nga niingon siya, tuay mo mga igsuon dito, di siya mabaligya sa mga negosyante, kani mga Ismailites, di siya madala sa Egypt. And take note, Egypt was the final destination ni Jacob before mapulfill ang damgo niya. Before mapulfill ang saad sa Ginoo niya. Kuha ninyo? Kung nalang usang na-miss na detalye ani, sa tanang panghitabo, di ni mahitabo, mga igsoon, ang buot
kabuton sa Ginoo alang sa iyang kinabuhi. And as we relate this mga igsoon sa atong mga kinabuhi, just like sa pamaagi, sa gibuhat sa Ginoo, sa kinabuhi ni Jose, mosa niyang pamaagi sa atong matagsag sa kinabuhi. Aron matuman ang iyang maayong plano para nato. Do you think in every detail nga itabo sa imong kinabuhi, bad or good man, ginagmay o dinagko man nga desisyon? Or unsa pa na nga mga kalit nga unexpected nga itabo, do you think it's a chance? Do you think it's an accident? Nagtuo ka nga, sulagmang ta, nagtuo ka nga, nahitabo lang ito, kaya nahitabo ito. Kung Kristohanon ka, di yun na mo imuhang unaw-unahon. Ano mo ko kapasar sa exam? Sa board exam? Ano mo ko kapasar sa entrance test? Ano mo po man ko nakauyab hangtod ron? Agoy. Ano mo po man ko naminyo hangtod ron? Kana ng mga detalye. Ano? Karun pa mata nagkaila. Ah, di ba? Bakit ngayon ka lang? So, kaniyo ko ban pang mga detalye sa mga kinabuhi? Maka-question ta, no? Nagantag panguta na, ganong karun ba man? Kaniyagto ta to? Ganong na-delayed man? Ganong, usan na ba lang yung ta ka-minuto ang kuwang? Di ba? Ganong, usan na ba lang yung ta ka-score akong kuwang na makapasar ko? Kristohanon, kung nasabda ni mo ang kinabuhi ni Jose, ang providence sa Ginoo, ang pag-take control in every detail sa Ginoo sa iyong makinabuhi, there's no such thing as luck, as accident, as chance sa itong makinabuhi. Every event na itabo, ikan sa smallest detail at to the biggest nga dagkong pangitabo sa iyong kinabuhi, everything is just a part of the puzzle sa picture sa iyong kinabuhi nga gustong maitabo sa Ginoo. Ay ginagalimte. Kaya kung malimot ka na, or kung wa ka mo tuwa na, everything that happens in kinabuhi is meaningless. But if you understand the providence of God sa iyong kinabuhi, just like ni Joseph mga igsoon, masabta ni mo, and mo grow ang imong full trust and obedience and faith ngadto sa Ginoo. God is working in every detail sa iyong kinabuhi. You have to trust that. Bisag di pa na nimo makita sa pagkakaroon. Bisag unsa pa na imong sirkumstansya nga naagian karon. That's the first point, the sending of Joseph. Ikaduha, the abuse on Joseph, ang pag-abuso sa mga igsoon ni Jose ngadto niya. So in verse 18, atong makita niya na naabot na si Jose sa dutan. Lugar nga mo ay nahimutangan siyang mga igsoon nga nagpasibsib, nanugway silang mga hayop. Yeah, ito mabasa nga pagkakita siyang mga igsoon, doon na sila'y planong dautan nga buot buhaton. In verse 18, o silang gustong buhaton? Gusto nilang patyon si Jose. Well, if you're here last Sunday, if nasabta ni mo last Sunday itong message, mo ito'y rason ni ini. We all know nga, ang mga igsoon ni Jose, wag yung tarong tinagda niya, nga naman, si Jose, pinalabi ni Jacob. Nakita nila, saksi sila nga si Jose, mas gihigugma niya si Jacob kaysa nilang mga igsoon. Nastiwasan pag yun, nagirigaluhan si Jose, usa ka coat and slave coat na nagsimbolo nga siya mo ay gipili ni Jacob, nga siya mo ay next in line sa leadership sa tibok niyang pamilya, siya mo ay managiya sa katungod sa pagkakamagwangan, the birthright, which means a double portion sa katigayunan, maadto niya. It means nga si Jose, ang ika-unsing anak, maoy mo rise into leadership one day. Why? Because sa iyahang damgo nga gisir sa niya ngadto sa mga igsoon nga maoy usa sa inuna nakapasamot sa kalagot sa iyahang mga igsoon. So all these days mga igsoon, ang iyahang mga igsoon ni Jose, except for Benjamin, of course kay iyahang mga igsoon si Benjamin, di gyud mo unay niya, and di pa usa si Reuben, kay ato ning mahabawan sa unahan ron nga si Reuben wa mo agree sa ilang plano. So ang the rest sa iyang siyam ka magsuon kay igsoon, naglagot yun ni Jose. Nasuya. Doon ay jealousy. Doon ay envy. Na pag-abot na nga point, doon ay opportunity na gusto nilang patiyon si Jose tungod silang kasina, mone pag-abot din eh sa verse 18. Pag-abot na ni Jose dito sa dutan. Okay? So, mone itong timanaan. Unsa man eh?
diin man nagsukad ang envy, kasina, kasuya o kalagot sa mga isuon ni Jose ngadto niya. Kita nimo unsay progression sa ilang kalagot, sa ilang kasina. Siguro, gamay lang ang kasuya. Siguro, gamay lang ang unfair bias papa. Eh. Si Jose may pinalabi. But ilang gikim-kim. Ilang gitanom silang kasing-kasing silang una-una, negro, eventually unsay progression, unsay na-develop silang envy and jealousy, hatred. And from hatred, sunod, saman. Na sila'y murderous attempt, murderous intention. Gusto nilang pati yun si Jose. Take note, it all starts with a fleshly attitude ng kitawag o envy or kasina mga isoon. Usama may envy, usama ni siyang jealousy, usama ni siyang kasina sa inyuhang pagsabot. Well, simply, sa dictionary, gidefine na as a desire to possess something awarded to or achieved by another. So in simple terms, kanaban kung magtanaw ka sa katao kay naa siya ana, nasuya ka. Gusto po ka naa po dana. Imo silingan na ay 60 inches ng flat screen smart TV, gusto po ka naa ana. Ay gusto pag hindi mo palaban, 60 na iyabran, ako, 70. Tagi mo ang barkada, amigo, na iPhone 14 Pro, hab, ako, palabuan ko niyo. Gusto mas labaw pa sa iPhone 14. Ako, iPhone 15. Mahalawa pa na ni Gawas. Oh, karna ako ah. See? But, kinaginagmayra na siya nga example of picture mag-iskutaning envy. But if dilita magbantay, it will breed the utan and mo progress, mo develop na siya into hatred, mga iksot. Into killing, up to the point na gusto niyo mawa ng tawhana sa picture tungkol sa iyong kasina o kasuya. Dili ni siya sala nga ipakagamay, ha? In other words, do not kumpiyansa ni eh. Ito, kumpiyansa aning kinaya, ha? Kining masuya ka, kining mangigi ka, kining gusto ka nga na, gusto kang mulabaw na niya. Tanawa sa naitabo sa mga iksuon niyo siya. Wag yun sila kalit go, wa sila, wa ni nilagi, ilhaning gikim-kim until grabe na develop nag something into hatred and even to the point nga gusto nilang patyon ilahang iksuon. Kisa may mag-expect na inani ang resulta na so good lang sa masalanon, ngilad na kinaya, nga suya, nga imbe, na di ka gustong malabuan sa usa ka tao. Inunom lang ko sa usa ka istorya mga iksuon, palabuan na isa sa kidakon sa Tamatis. Kadungog naman siguro mo ani. Tolo, ang Ilonggo, ang Tagalog, o Bisaya, nagpalabuan na kasi pinakadakong Tamatis nila. Ingon ang Ilonggo, among Tamatis, daggo kayo. Pariha kadakong kay Mito. Wah, wow, grabe ha. Limang Tamatis, magkadakong kay Mito. Ingon po ng Tagalog, wara na ano yung mabalay. Wara na sa amo. Ang amo, brad, ang Tamatis sa amo. Pariha kadakong pakwan. Wah, wow, grabe ha. Layo aras, porti layo aras Ilonggo. Ang kawahian, ang nagada, siyempre, ang Bisaya, Cebuano. Ingon ang Cebuano, kalmar kayo siya ang Bisaya, isa. Ang amo, gamay naman. Pareho rin kung ano yung gidakon sa kong kumo. Pero palabuan pa ganyan ninyo, pusa, ganyan sa inyong naong. So na ang point lang sa storya, mga isoon, nga dihin, inagyo'y kinaiyat ang tao nga kanabang di ta gusto malabuan or matupngan. Kanabang gusto yun ta kita'y mas malabaw, mas bida nga. Kung makita na to na yung usa ka tao sa kaigsuon nga mas labaw na to sa kahimtang man, sa kamtangan man, sa talento man, o sa uban pa na, muratag masuya. And sa ako naging o, di yun na kakumpiyansaan. Kay kung imo nang in-nurture, imuha nang itanom si mong kasing-kasing, kung di ka kamamu, let go, ana. Well, maghatod na nimo mga igsoon sa di yun maayo nga resulta, just like din he, sa naitabo sa kinabuhi ni Jose. Kung imo tan-aon ang jealousy o ang envy mga igsoon sa atong isigkataw, kung imo nasabtan yun ang the way ka gibuhat sa Ginoo, di ginunta na mo yung muna naon. Nga naman, because each and every one of us is uniquely sent and designed sa Ginoo. Gikan sa itong personality, hangtod sa pag-brought up na ito sa kultura, di inta nagdako,
sa pamilya nga itong gidak-an, sa mga gifts and talents and skills and abilities, even sa level of intellect. Each of us are unique, even ang twin himself, di ba? Di gina, bisa pag unsa ka identical, naagyo na yung kalainan. And one proof is ilahang fingerprint. Wag yung twin, nga magkaparehag fingerprint. Ilhanan lang niya, nga nung masuya man ta, o nga nung magjelos man ta, o nga nung di man ta ganahan, malabuan, nga ang kamatuoran, ang reality is that ang kadausa na to, ilay-lahi man ta, o dala, o buhat sa Ginoo. Even to the point of, di lang ko mag-iskot, o wala ko mag-iskot, o material, kaning abutang, ha, kaning masuya. Even, di kalikayan, sometimes, masuya atas ubang mga tao nga, bright, tamao, multi-talented, may muwali, may mutudlo, may muduyog sa gitar, may mu drums, may mu worship lead, nindot og tingog. Nya, kita magtanaw ta, ay, sana all. Well, kanang butanga mga igsoon, ako personally, sometimes, ako nang ma-experience. Kanang inbe ba nga, somehow, nasa'y matake sa nimo into positive, pero actually, huwag yung basihan. As pastor, naamig yung tayo mga, tawag natong mga witness pa, or natay mga, kanabitawang insecurities, each and every one of us, most likely naamig na. And kami, as pastor, naasag ko na. And mangandoy lang ko ba, makaingon lang ko sana all, pareho ni, pareho takong Pastor Melo, eh nga, kanabang eloquent, kayo mo sulti, maikin mo pasabot, maikin mo in English, na ako say, maka-in-English matugpanang sana, magka-tuali-tuali pag yung grammar. So, ingin-ingin na akong tato. Makunaw na sa ko, ninduta pa rin, asad ka ko ni Peter Tancino nga, gawas nga may muwali, kamausad, maisad mo manage, mo administer, nindut sa administrative leadership skill sa whole niya nga church. Inana sa tag ko na. Gusto sa ko nga, makunaw na sa ko, naasad ako ang nanggasa ni Pastor Rinanti magwali ba nga ka na bang maikin mo pakatawa ba? Kanang, di ba nang didigidong tayo magduka akong mga kongregasyon nga maminawas kong wali? No? Buto mo ako nangandoy na, nangandoy ko na eh. Kaya di naman yung joker ng pagkataw. Kung makapasiaw mga ko din, munas ginawa na yung tao na. Nagkabantay bito ko sa di mo mga tawa sa akong joke. Di gina ako joker. No? Si Rinanti, Pastor Rinanti, naong palandaan. Uy, nakarecord yan eh, Pastor. So, pinana ba? Mo feel tag something ingon ana dili kalikayan ang problema lang pud ana gusto kitag pakatawa nya gabot halas sige kitag baka katawa hangtod mahuman nang wali gabot us balay nya o tanong kasi mo bana sa ilikat ona nimo perti baka ako katawa dito ay mo rigid dagat di ba mo feel ta ana no sometimes maka invade ko sa ubang mga gifts sa mga pastor nga inana ta ko may ko charisma may ko og mudani og mga tao. May kung padaghan ang mga tao, unsay strategies, unsay ilang method, unsay, etc. But, siguro makopya man ako na ang tingali ko'y masuon partly silang mga gift and talent. But one thing is for sure, I will never be like them. Because God made me for who I am. Ang inyong pastor, si Cesar, Pastor Cesar na, dili na as Pastor Bear, dili na si Pastor Mel, dili na as Pastor Ramil. I can learn from them. O, ilang mga strength, ilang mga abilities, ilang mga, pwede na ko sunon, but at I can never be like them. Because, gibuhat ko sa Ginoo sa unique na paagi, inani akong personality, inani akong pastoral ministry nga pagda, inani akong leadership skill. Wala ko nagpasabot, ana, nga di na lang sa kumagkataon sa uban. No. We have room for improvement, each and every one of us. Mag-learn ta. Dili na mahuman ang atong pagkat-on. But it also means nga, I will never be like them. Kung ato nang nasabtan kada usa na to, wag yu'y envy nga may tabo. Kay each and everyone is unique ang paghimo, even imong sitwasyon. Nganong puburi ka, nganong edato. Diba? Nganong masakiton man ka, nganong healthy man. Well, that's part of God's grand design, His providential works, imong kinabuhi. He has a purpose ni ana. Nganong maunay, imuhang kinabuhi, na gidak-an o gipuyan. Huwag irunta na eh. Lugar ang envy, jealousy sa tuang mga kinabuhi, mga igsoon. And so, din eh, sadly, wag yun, kalitgo ang ngayang mga igsoon ni Jose, ngadto niya. So, ilang planong pagpatay,
May gani, kaya napakgang ni Ruben in verse 18 to 20. Gipakgang sa kamagwangan nila nga si Ruben. Well, watakibaw unsa rason o motibo ni ini. Kung nakinomdom mo si Ruben, utro po ning badlungong dako. Kaya in chapter 35, kung nakinomdom mo, iyang giilog ang usa sa mga maidservant kinkubayan ni Jacob nga si Bilha. And it was an insult sa part ni Jacob nga ang message adto is, ako i-take over yung leadership, ako'y mumuhaw. That's the meaning sa yung pag-ilog sa usa sa mga asawa, concubine ni Jacob. But why is it nga pag-abot ni Amorabag, natarong si Ruben? Siya may nipakgang sa mga ikson, ayaw ninyo nagbuhata inyong plano. Inani na lang, di na ito na sa patyon. Ato rin na ihog sa tabay. But in verse 18, yung mabasa, nga ang motive ni Ruben ano is that kung mga wani ang mga ikson, iyahang luwason si Jose. So yung matanawan nga, I don't know, gibawi ba ni Ruben ayang sayop nga nabuhat? Or tungod ba ni siyang pagkakamagwangan, he will take leadership responsibility ani nila? Or siguro, basi nabutan yun si Ruben aning tungura? Okay? So, din ni mga ison, pag-abot sa verse 23-24, pag-abot yun ni Jose, ilang yung gibuhat ang ilang plano. Ilang giabusuhan si Jose, gihubuhan nila siya sa sanina. Itong special na royal robe, supposedly, naghihatag ni Jacob niya. Gihubuan siya, kunya gihug si Jose sa tabay. Dili ni hug, nagitunton. Laom ni nga tabay, itagak si Jose dito, paingon sa ilaom. Ang giklaro din sa verse 24, nga why sulod ang tubig, ang tabay, eh kung naapang sa mga tabo, malumos, patay si Jose. So even ang pagkaway tubig sa tabay, it was part of God's providential work. No? Dili ni timing nga, no. Gituyok yung Ginoo. Nag-una ng Ginoong daan. Gabuaan niya tubig. Tagak na ba si Jose din eh. Pero di pa niya siya mamatay. Di ako gini siya ipada sa Egypto. Tagak sa dito. And imagine, pagtagak niya ang cistern tabay sa ilang panahon is laom-laom. Imagine na kaning mga dapita, lisod pangitaon ng tubig. Kitaan man nimo, laom yun. So imagine, gihugas tabay, ang pangos, ang piang, ang samad. Iba yung nagtuyok siya dito, murag bulan, itog pa dito, pangos na rin, piang rin, balik dito. Try to imagine, diyan ang mga iksoon. Ang experience ni Joseph din eh. Bakit makita niya nga doon ay gisulti si Jose? Or gidescribe ang feeling ni Jose? But if you read in chapter 42, verse 21, so dito na siya sa Egypto, dito na yung mga igsoon, nagatubang sila. Yung mga igsoon, nag-istrihanay, nagmahay silang gibuhat, ningon sila. They said to one another, surely we are being punished because of our brother. We saw how distressed he was when he pleaded with us for his life. But we would not listen. That's why this distress come upon us. Yeah, mingon sila sa kusa. Matuod ngayon nga kita nakasala. Batok sa isod. Kaya nakita na to ang kapaitan sa iyang kalag sa pagpangaliupo niya ka na to. Kapan wa kita na mati kaniya tungod ni ana, miabot ka na to kining maong kapaitan. We don't know that Joseph nagpakiluoy dahi siya. Nagpakitabang siya while nasa sa ilawom sa tabay until pag-abot ini chapter 30, 42 verse 21. Try to imagine, ibutang yung kagalingon sa tiilan, sa tiil ni Joseph din. So, dili sa'yo. Ang kasakit both emotionally and physically ngayang na-experience din eh. I don't know kung sa'yo nahuna ni Jose din eh, mga ison. Tingali na, so good nag-question niya kung naunsa man yung hitabo sa akong kinabuhi. Tingali mo na yung mga pangutana niya, unsa man di ito akong damgo. Nagtuo man ko, Ginoo nga, may kagplano sa akong kinabuhi. Pero nga naman eh. Sa ako nang ingon, kung imo ni sang basahon without
sa perspective nga gitawag og providence sa Ginoo nga tanang hitabo sa kinabuhi pagbuot og gitugutan sa Ginoo maski ikaw makapangutana kanini. Mga pangutana. Okay, bawat sa katapusan aning istorya, the end sa movie, kung nagtanaw pa tag movie, kaning tanan yang nagian, the pain, the suffering, the abuse, parte di ini, sa nindot na plano sa Ginoo, paghatag katumanan sa iyahang kinabuhi. Again, do not forget, if you read the story of the life of Joseph, that God's providence is at work sa kinabuhi. As of this moment, temporarily, makaingon ka presently, grabe ang kasakit ni Jose. Grabe ang iyahang pag-antos. Most likely, puti naghanan niyang pangutana sa Ginoo. Most likely, wag yun niya ni masabti. And most likely, ikaw, mausa ni imong nagian, if you have failures, if you have pain and suffering na nagian sa imong kinabuhi. Ang turnon sa tinood lang, wapag yung kasabot, kung ano na disgrasya mismo to. Napagino kong mga anak, kuyog pag ina mo. Wako kibaw yun, kung ano to. Si plano sa ito, ano? Ano man eh, ito man. Ginahan siyang masakit may, ginahan siyang kabayad may ng hospital, ginahan siyang di may komportable yung matog, dili lalim niya yung matog na kay pangos eh. Kaya mabaw kag posisyon si mulawas na di maigo ang pangos. So, honestly, until now, well, yung ko katugkad sa pamagi sa Ginoo, nga nung niagi niya ito, na-discuss siya. And most likely, matag-usan na ito, doon ay somehow makarelate just like sa kinabuhi ni Joseph din eh. But, at wala yung naman, huwag man ta kibaw sa reason behind. Sa life ni Joseph, kibaw ta. Kaya kibaw naman ta sa ending. But sa itong life, sa itong mga kinabuhi, karon maybe dapat ta sa pangutana, puzzling mga doubts and thoughts sa itong una-una. Hindi naman ko katubag, i-explain na lang tanan nga hitabo sa mong kinabuhi. Iksawan. Pero sa kabutang ang sigurado, kanang tanan, apil na sa plano sa Ginoo, paghatag o katumanan sa iyahang kabubuton, sa iyang plano sa imong kinabuhi. And you have to trust God despite anong tanan. That's the abuse on Joseph. Number three, the sale of Joseph, ang pagbaligya ni Jose. So man nila gitagak si Jose sa tabay, in verse 25, mabasa na ito, nga nangaon pa sila. Sabi no, kaako pagpangaon. Wabay-bay pagpangaon, nag-ampo pa niya, Ginoo, salamat. Si Jose yung taon dito nagsagit na ngayon, pakita bang. And sa kalit lang, doon ay niaging ang mga Ismailinhon. Gitawag silang mga tigpatigayon, mga negosyante nga nagdala og mga baligya, mga produkto. Ilang dadaon sa Egypt. Egypt during this time is very progressive. Ang trade, ang business, ang commerce, pwede ka kusog sa Egypt. So dito sila, mga dito nila aron ibaligya ni ilang mga dalanga, mga baligya. Kaya mo kalibog sa verse 28, gitawag po ng mga Midianhon. So they are not two different groups, they are just one. Ismailites and Midianites enter, ano nila, mixed breed ni sa most likely intermarriage ni Netabo sa makaliwat ni Ismail, na anak ni Abraham kang Hagar, o ang makaliwat ni Midian in chapter 25, ang anak ni Abraham sa iyang ikaduhang asawa nga si Keturah, umanamatay si Sarah, usa sa iyang anak nga nag Midian. So most likely, nagka-intermarriage ni sila and so muna mix na niyang race. So sometimes they are called Midianites, sometimes they are called Ismailites. So miyagi ni, unya, dito sa nahitabuan, sa pagtagak, paghug ni Jose dito sa tabay. So pagkita yun ni pagkakita yun sa iyang mga isoon, so minabot sila muna na. Particularly si Judah. Ang iyang isoon na si Judah. In verse 26-27, Judah is the fourth son ni Jacob. Nakakam up siya ni nga idea. Imi silang pati yun si Jose. Sa ato na lang ni ibaligya. Ato yung isoon. Ang rason, baka kwarta pa ta. No? Diba? So muna yung gibuat daotan, maayo. Utrosan daotan, ay. Maingo lang ta, lesser evil, ikumpara itong ilang murder, first plan ng murder. But, lesser evil, but still, it is evil. Tarong ka, ibaligyan mo yung suon. Okay? So, pag-abot din eh, ang iyong mga iso nga nakadungog, dali, asan itong tingkang sa dunggan ay, basta kwarta na gino, no?
Basta kwarta isgutan yun. Dalihan yun. Kahuyon na yun. Basta makakwarta. No matter sa unsang pamalgiha. Basta makakwarta. So, nihuyon niya mga ison. And in verse 28, gibuhat ginila ilang plano. Ibaligyan nila susi. Balik. 20 shekels of silver ang amount, presyo, kasagaran silang panahon sa usa, taulipon, ka-slave, kung ibaligya siya. That's the kantidad, the value. Yan na. Well, again, let's go back to the question. Ano na itabo ba niya? Sulag ba niya nga? Or na-timing ba niya nga na nga gining mga negosyantiha yun at the very exact moment nga si Jose dito ilawom sa tabay? Ganun, wala man isla na sayo. Kapag-agis mga Ismailites, kaninang mga negosyante, wala pa ito na itabo nga gihog na si Jose sa tabay. Or, ganun, wala man isla malit nga pag-agi nila, kumana na itabo ang tanan, yawa na sila inabutan. Why is it nga at the exact moment while na si Joseph ilawom sa tabay, mamungi pag-agyan yung mga tawana? Sulagma? Timing? Swerte? I don't think so, mga ison. Again, gi-arrange ning tanan sa Ginoo. Every detail, kung mo tanawon, every timing, every person, na ilang nakasugat, it's all part sa gitawag na to grand design and plan sa Ginoo sa kinabuhi ni Joseph to fulfill sa iyang ipadamgo katumanan sa iyang mayong plano alang ni Joseph. It's not an accident. Sa kung naging dili yun, aksidente o timing, na kanang orasa, wa ka kamata sa imong alarm clock, na wa ka kaadto sa imong appointment. Well, lahi na po na istorya ha, kung nagpuktaw ka, nagsigi kang cellphone pagkagabi, niya, tanaw kang YouTube, Netflix, and then pagkaugma, naka-importanting appointment, wa ni mo maadto kay, that's the different story. Diba? Pero but still, ako lang karoon ha, in spite nining providence sa Ginoo nga naglihok nining kinabuhi ni Joseph, it doesn't mean, paminaw, na iyang mga igsoon, dili accountable, dili manubag silang daotan nga gihimo. Wa na nagpasabot na sa imong mga pakyas, sa imong kagahigo, sa imong pagpabadlong, sa imong bisyo, nga diin, baka ikiyas ka na. Ang good thing, ang providence sa Ginoo, it works like this. This, bisan sa imong failure, bisan sa imong mga saa, bisan sa imong mga pakyasan, bisan sa imong pagkayabag sa una, bisan sa imong pagpabadlong karon. God can still very powerful enough, iyan ang i-turn out, iyan ang i-orchestrate, iyan ang i-program, nga eventually ang ending yun sa imong kinabuhi, God's will be fulfilled. But it doesn't mean nga imuhang mga sayop, gautan, o sipiat nga buhat, dili ka accountable. Dili ka responsible ni anak. Kaya kung masayop kag sabot anak, dili makaingon ka, oh, sakto ra gitong gibuhat ni Judas pagluib ni Jesus. Magingon ka, sakto ra gitong gibuhat sa mga igsuon ni Jose, nagihug sa stabay, nga gusto siyang patyon. Kaya kung wapa to, brad, di siya madala sa Egypto. It's wrong. In a sense, may kag sakto sa perspective sa Ginoo because that's part of his plan, but dili sakto ang ilang gibuhat morally. Sumula na akong klarohon. We are, gitawag na to, studying here about the providence of God sa kinabuhi ni Joseph, but it doesn't mean nga ang tanang mga sipyat, sayop, kangilad siyang mga igsoon, ang kangilad o sayop sa katong iyang mga kaubang piniriso nga wasa suginli, nga mauna iyang gibuhat, wa nagpasabot nga makaikya sila. Silang mga sayop, sipyat, na binuhatan. So makaingon ta nga grabe gyud ka kay bulungan no ang providence sa Ginoo ba every step of the way every detail there's no such thing as timing accident sa kinabuhi ni Joseph everyone everything gyud gi-arrange sa Ginoo ang tanan and the last one that's the sale of Joseph the last one the mourning for Joseph ang kasubo kaguol ni Jacob alang kang Jose so in verse 29 basin hibuong mo diha nga pagtan-aw ni Ruben nibuong naman siya nga nungwa na si Jose. So most likely, ang naitabo, gikan sa verse 22, siyang pagsulti nga, di na to patyon si Jose, ato laihog stabay, most likely ang naitabo, nilakaw palayo si Ruben. Tingali, nagtugway sa mga hayop, so nabilin dito ang kinirang iyahang siyam kay Isuon. Okay? So naitabo, mintras wa si Ruben nilakaw,
gibuhat ni siyang mga igsoon, lihog si Jose, tabay, dibaligya si Jose sa mga negosyante na nagpadoong sa Egypto. Wala si Ruben aning kongra. Pagbalik ni Ruben, dito na siya nahibuong, ug-asa na si Jose. O si kalibutan sa maong hitabo. Again, another question. Nga nung waman mo sa'yo, ugbalik si Ruben. Diba? Maabtan pa ang tatun niya si Jose. Nga nung parte mong langayan na po, basig langayan po kayo si Ruben, eh, musigig yung kalit. Pero ugla agali, birthday, di good, maliit. 1 hour advance, 30 minutes, abot na. Pero prayer meeting, discipleship, ah, late, tag sa kaoras eh. Ha? Ano, nalakbitan man ko na eh. Well, tubatos langit, matamaan, headshot. Nga nung nalangay man si Ruben. Yung inong tanawon, kung nasayo pa si Ruben, sa mimitabo, mapugnan ang ilang plano. Di mada si Jose sa ito. Si tanang pangitabo din yung maging soon, tanawa gini in the lens according to God's providence. Because kung dili ka kita, anak, well, everything is nothing but questions, blank sa imong nuna kung saan yung mga hitabo. Every event and situation sa atong kinabuhi, just like sa kinabuhi ni Joseph. There's no such thing as nawahi or nasayo sa timetable sa Ginoo. Kung kita'y magtanaw, pagkalangayan naging Ruben, nawahi yun. Actually, it's not awahi sa timetable sa Ginoo. Perfect time. Timing sa iyahang timetable. Ngayon, na-flat man akong ligid sa akong gisakyan. Wa na nun may mag-abot. Ngayon, dugay mo kamata. Ngayon, basta na malagi nun ta. Kung ako palang kung ipili ang letter A ng answer, boy, nakapasar nun ta ko. See? Sa human perspective, makaingon ta nga, mapuno tas pagmahay niya at may blame atong kagalingon or even ang ibang tao. But if you are a Christian who deeply understand God's providence, mga ikson, everything that happens, di ka sa pinakagamayang detalye sa iyong kinabuhi, it's all under God's control and providence. He is working to fulfill siyang maayong plano alang sa iyong kinabuhi. It's just like sa kadina. Yeah, sa whole kadina, every link, every kanabitong anak is linked. Kung sa puzzle, every part of the puzzle is naaragyan na siya part sa tibok. Grand picture, the whole kutay sa kadina, tanang hitabo, part na siya ni anak. Nakutay. And so, ilang gibuhat in verse 21, kayo, 31, kaya wala naman yun si Jose, nag-house lang kanding, ilang gituslob ang sanina ni Jose, para ikabot nila sa balay ni Jacob, itanaw siyang imahan, wag ilang conclusion si Jacob, nga si Jose, gibugnog, itokob, giwatas-watas, sugmananap, kaya ang nabili na lang yung sanina nga nagkadugo. So, eventually, naitabok yun. Ang ilang plano, natungman yun. And so here, din na ito makita nga pertig yung hula ni Jacob sa maong hitabo. Tugid siya, patay na yun. Yung favorite son nga si Joseph. Pero saan hitabo ni Joseph? Verse 36, meanwhile, the Midianites sold Joseph in Egypt to Potiphar, one of Pharaoh's officials, the captain of the guard. Exactly ang destinasyon ni Jose na may gusto sa Ginoo. Nabot yun siya sa Egypt. Because dinhi matagag katumanan ang saad, ang plano sa Ginoo, ang damgong ayang ipadayag ngadto ni Jose na one day, mahimo siyang sikat inila and he will rise into prominence, into a leadership position. Siya may mahimo niyang savior sa iyang pamilya panahon sa dakong kagutom. And eventually, mahitabo ang katumanan siyang damgo nga tanan niyang pamilya muyokbo sa iyang atubangan. Sa Egypt ni dapat mahitabo. That's the plan of God sa iyang kinabuhi. And eventually, mga isoon, nabot yun si Jose sa lugar na mo ay matagal katumanan ang saad, ang plano sa Ginoo alang niya.
But here, kung imong tanawon, again, kita makasabot na ta. Kaya ba, naman ta sa ending. Pero, si Jose aning tungura, do you think kasabot si Jose sa nitabo siyang ginabuhi? I don't think so, nga nakasabot siya. Siguro, so, sa una-una ni Jose, ang nitabo rin niya, giabusuhan siya. Maroon na yan nakita, gibuli siya, gitabangan siya, gidaw-daog siya. And the world's definition, kung sa rin pagtanaw ni Jose din yung tungura, he was a victim. And not a victor. And most likely, nakapalibog sa nuna ni Jose din yung wag yun siya yung nabuhat ng sala. Ka-realize ba mo, ane? Wag yun nabuhat ng sa si Jose sa naitabo sa iyahang kinabuhi. So kung mangutana ka, kung ingon ka, Joseph din ni imo nang atong maobserbaran makaingon gyud ta nga he has every right nga masuko sa Ginoo. He has every reason nga magyaw-yaw, magbagulbol, kwestiyonyo niya ang pamaagi sa Ginoo nga mureklamo siya sa Ginoo. Every single reason nining tungura sa kinabuhi ni Jose naa siya na mureklamo siya. But you know what? If you study the life of Joseph closely, mga ingson, never once nakabasa ka nga nireklamo si Jose sa nitabo sa iyang kinabuhi. Never. In fact, there are only two biblical characters in the Old Testament na wag negative o gikasaway sa ilahang karakter. Iba mo kisang usa? Daniel o kini si Joseph. Wag kayo mabasa ang negative nila. Wa gyud siya ni reklamo. Kita pa kanino? Kuwang gani ato pambayad sa suga. Oh, ingon ka Ginoo nga supply ka sa panginahanglan mo sa ni. Oh, maguba tong sakyanan. Ano? Guba man ni nga. Wa guba man kalu ko kwarta ifa yo ani. Kada gyud siguro gyud ato reklamo. Pero sa life ni Joseph, wa juga kita nagbagulbol siya, i-question yang Ginoo. Wa gyud kay mabasa. Diana, iba mo sa rason? Nagtuo ko nga ang rason. Sa tanang pangitabo sa kinabuhi ni Joseph, he was aware that it was God's hand ang naglihok. Tanan niyang nagyan, giyalaw, gitugutan sa Ginoo para matagaag katumanan ang iyahang damgo. Yes, probably ayang una-una. Paita na ko eh. Kung naitabo mo na ko, huwag na ko isa. Saan ko biktima ra ko, ane? Sa mga unfortunate events, but nagtuo ko nga behind anang tanan, doon ay laom nga pagsabot o pagsalig si Jose sa providence sa Ginoo, nga tumanon sa Ginoo ang ipadayag na damgo nga dunia, nga one day he will rise into prominence, into leadership, mahimo siyang inila, mahimo siyang savior siyang pamilya, ibigang pamilya mo yokbo nga to niya. But before that, muagi sa siya, ani nga makasakit o pag-antos. Sa ako nang ingon, wakay mabasa ang pangan sa Ginoo nga na-mention the whole chapter 37. Pero why is it nga na sige mo kong balik-balik, it was all God's providence, it was all God's sovereignty, control tong tanan sa Ginoo ang pangitabo sa kinabuhi. Why? Because if you read the life of Joseph, the whole 14 chapter, starting verse 37 to chapter 50, mga igsoon, dapat imunang basahon according to this verse. In chapter 50, verse 20. Starting in verse 37, magbasa kas kinabuhi ni Joseph, ayaw ni kalimti ang chapter 50, verse 20. Why? Because muna'y maghatag og light, og kahayag, og pagsabot nimo sa tanang pangitabo sa kinabuhi ni Jose. Jose, giingon din na. Muna'y gisulti ni Jose, sa din ang atubang na siya siyang mga igsuon dito sa Egypto. You intended to harm me, but God intended it for good to accomplish what is now being done, the saving of many lives. In other version, you meant evil against me, but God meant it for good. Kung may hatingod ka ninyo, ginuna ninyong dautan, bato ka na ko, apan ang tuyo sa Dios, alang sa kaayuhan. Jealousy, siyang may isun is evil. Diba? Hatred is evil. The plan to kill him was somewhat ng evil. Pagtagak niya nga ito sa tabay, pagkangilad yun. Pagbaligyan niyo sa ito, somewhat ng ngilad. Pagpamakak siyang mga igsuon, ito siyang amahan o sinetabo niya, ngilad sang dako.
That's why he says, you meant it for evil. Tanang na itabo. Gibuhat ninyo alang sa akong kalautan. It was all evil intention and thought and attitude inyong gibuhat. But despite anang tanan, God is in control. He orchestrated, programmed, manipulated, and whatever terms o si matawag ni mana, even kaning mga evil na itabo ni Joseph, gamit ni sa Ginoo, and he turned it out, ang resulta na it will be good sa kinabuhi ni Joseph. Pres pamaagi sa gibuhat sa Ginoo kang Jose, pag-accomplish ang plano sa itong mga kinabuhi, tagsa-tagsa na ito, tanan na itong si Piat, Pakyas, mga bati ng panghitabo, apil ana mga taong nagpasakit na ito, through ups and downs, pain, joy, sadness, victories, suffering sa itong kinabuhi, past, present, future. If you're a Christian, tanan, it's part of God's grand picture, grand design. A part of all, just a small part, yung mga pag-antos, small part sa overall picture sa puzzle. It's just a link, the whole chain sa katumanan, sa plano sa Ginoo, sa iyong mga kinabuhi. We might have questions, doubts, unbelief sa mga panahon nga dita kasabot sa pamagis Ginoo. But know this and is sure that because God is a good and wise and loving God, His plan, tagsa-tagsa niyang plano, intention sa itong mga kinabuhi is also good, wise, and loving plan para sa itong mga kinabuhi. Questions now? Doubts now? Smile later on. Iyong masabtan, ipadayag sa Ginoo, ang pumaagi sa Ginoo, o nga nung nahitabo itong tanan sa imong kinabuhi. The doctrine of God's providence, mga eksoon, inaanin ni siya ka-importante sa itong kinabuhi because din hi naka-anchor, naka-angkla ang atuang pagtuo o pagsalig. Despite kung sa imo at umabot sa itong kinabuhi, huwag ka kasabot, ani. Hopeless. Unang ang tao maghikog, ang tao will do anything na makasolve yung problem, drugs, women, alcohol, etc. But for us Christians, sakit man. Sakit na niya akong siko. Oh. Nakapa-dispute sa ako ang kutis artista nga. Joke ko. But we all know that God is in control. It's all part of God's grand design, providential care sa atong kinabuhi. Magamputa, Ginoo, salamat. Sa iyo, mensahe ni Kapag-tago, Lord, what a beautiful story. So good pa lang sa kinabuhi ni Joseph. Because you know nga, dili beautiful ang aong mga naitabo rin niya sa kinabuhi ni Joseph. But makaingon niya beautiful because ayun mong makamot. Maoy. Nag-control din ang tala. Same sa mga kinabuhi. I pray na hindi pangandoy o itimuha ng isoon sa mga ikisunan ng mga karo. I don't know sa mga circumstances na kinabuhi. I don't know kung sa'yo masugatan ka naman sa mga mga. But Lord, help us to fully grasp and put our full faith and trust ni mo. And despite ni tanan ko ni tabo, wala ka masurpresa. You are on your throne and you direct and command and program and orchestrate everything from small details to the biggest details sa mga kaya. You work it out para sa mga kaya. And all your plans for us, because you're a good and wise and loving God, is also good and wise and loving plan sa mga kinabuhi. Lord, I thank you for your blessing na nagsabi sa iyong providence. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you.